Hindi. Oh, ni dong asal mendadak dong. Sampai mendadak dong kau. Ikaw na kasuwi? Dahil kung dito ano guys, kay ang kasilyo may habulan. Hindi man hait. Kaya may lamas, dahil tangad ang iyong litsyon dito sa probinsya. Mga ni mga specialty sa probinsya. Ang ilang lamas, dahil tangad, marag manok. Lami sa kaysa, templada, basta may tangad. Kumot. Vitamin spray. Wala na may kubal sa kuan. Wala kubal sa mga sa tiyan. May kubal lami kay sa simud na sa baboy. Crispy ko yung simud sa baboy. Inahurot na ang kubal sa kuan, lawas. Tingnan ang simud sa baboy. Lami ka. Okay kayo. Apa lagi mau ke mana mau aso? Bangga ka anak ha. Nanti paghaon ya baon na yun. Laros na mama to. Kita eh. Betul kok, Bran? Saya ke. Nagtukuduyan eh. Orang hai bakante lah wing ban tangali. Hai bakante. Ulan driver wing ban oh. Oh, kuwang. Sama kong yung ban. Tungod sa kadang tao, grupo-grupo ang taon din. Sa atbang na nagpungko, na naglingkod, na nagtarog lingkod sa lamisa. Ako ba, na nagyaka. So, labihan pa ba? Kamisod. While nagkaon, nagtagay. Iyawan mo din siya. Hindi tagit. Dito, nagkaroon ka gani, ikay, nangiskis dito? Nagmiin. Nagkaroon ilbin. Surveillance di ka eh? Surveillance di ka. Galang na? Toto babaw to tikap. Lanterio. Ayo. Si Boboy. Boboy ni. Kabar mo na. Ato tikap. Taon pula. Sige. Oh, ihorot eh. Tuba. Tagay. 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 Ala ka sabang kita. Parang ang daghan tao sa ilahamon. Kanay ka surprise na na sabon. Kaya puro na suplex, pinusudlanan. Oh, lami sa puro bukog ini. Oh. Thank you. Amre sa teo ihorot na nite. Napalahod mo ni. Ayo. Morning mga tao na naabot na rin sa naman na palahod mo ng mga bataa. Dagligwa sa suka. Mana mar? Tingnan na to, dami mo ni. Ada ako nang dadungos sa kay ako na putingan. Kaya masuka mo guna. Na di masuka nagpalit ko. Di uy, dili masuka. Dili ko no ingon tulo ko. Yan napalit naman ko dili masuka. Ako balinas baon pa. Suka na na niya. Di ko na pa. Pwede rin ko pero di lang sige ko.
Ayaw, manuyugi ko ka, nag-driver ba ka? Si Wing Wing.